Mayong buntag, mga higala, mga manuktok. Istorya na punta, o bakak. O kaya nga itong istoryahan ka ng mga palit ka o manok gikan sa breeder. Nga, na may ingon ang uban nga kanang wa kuno sila gipili, wa kuno sila gibilin nga sa ilang mga breed ang tanan kuno ilagyong kuno ipanghatag. Wa sila manago og manok. Para na ako guys, dili na maayo. Or bakak na siya kay ang mga breeder mo tapig yun sa ilang kinanindutan nga manok, kanang kinamayuhan nila nga manok kay aron maoy mo pa nindot sa ilahang future nga mga manok nga mga offspring nila. Kinahanglan yun ang breeder nga mo keep sa kinanindutan nga manok. Kung dili siya mo keep sa iyang kinanindutan nga manok sa offspring sa iyahang gibreed, nagpasabot na nga ang iyang manok wala mo improve, maura na siya. Wala magsaka ang abilidad sa iyang manok. Kay ang tanan nga offspring niya iyang gibaligya, iyang gihatag sa mga customer. Okay ra pud na siya, pero ang buti mong munaon ang iyahang mga manok nga naa niya nagpabilin nga na moara na siya. Gawas kung maayo gyud kayo nga manok nga di na kinahanglan mag-improve, pwede na iyang gibuhat. Pero kung pananglitan nagbreed siya gikan sa Amerika yang mga manok, nagkuha siya og tryo gikan sa mga, for example gikan ni Larry Romero, unya pagbreed niya mo na siya mga offspring, nakita niya nga naining labaw sa iyang breeder nga gikan ni Larry Romero. Ang butang kong pasabot, mas maayo mamunal, mas maayo og technique, mas maayo og kay naman yung manok nga maayo mugawas man gyud na siya, mulabaw pa sila sa amahan. So karon og dili na nimo siya i-keep, dili na nimo siya kuhaon, ang imong maadto na dito sa kanang buyer. So ang buyer mo makakuha na nga style. Ang imong manok magpabilin nga ingon ani ra ang iyang abilidad, wala mo saka. Kay og sa breeding nimo namon jud mo gawas nga stand out gyud, mo naman gyud nindot. So karon og imo na siyang i-keep, mo na pud i-breed nimo sa sunod, ang imong manok nag-improve. In that way, ang imong mga mamalitay ma-benefited pud kay ang imong manok ning saka. So dili na siya ingon nga kanang naay abad ni siya nga breeder kay nang keep siya og mga manok iyang gipabilin ang mga maayo, unya iyang ibaligya ang mga dili maayo. So dili na mao. Mas maayo nga ang breeder nag-keep og mga nindot nga mas ning labaw sa amahan, kay aron mao to yung i-breed sa sunod, ang inyong paliton sunod maayo gihapon, mas maayo pa, nag-anam siya og ka-improve, nag-anam siya kataas. But kanang giingon nga iyang gipili nga maayo nga manok sa iyang first nga generation, dili na ingon nga ang tanan reject na. Dili, kay pagpili sa manok ang imong gusto dili man magkapareha, dili magkapareha. Kung ako ni siyang gipili kay na ako nakita nga mas maayo siya sa tanan, dili na buto sabot nga ang uban wa nay lami. Nindot gihapon na sila ang gipang release. Pero mao lagi na mag-keep lagi ang breeder sa iyahang nakita nga mas maayo sa tanan, kay para mo improve ang iyahang manukan. So okay ra og ingon ana kay ang tanan ma-benefited pud basta magkasaka ang kamaayo sa iyahang breed, mo nay nindot. Pero sa akong giingon, ang kadtong gipamaligya dili to ingon nga reject.
Kay lahi-lahi ta og pananaw sa manok. Basin og akong itipon na tanan ng panang dito itipon sa breeder ang mga maayo, ang tanang maayo nga papilian. Bahibaw nga kanang akong gipili nga unta ang kinamaayuhan, dili po na ninyo mapili. Kay tagsa-tagsa man tag pang tan-aw o unsay mas maayo nga manok. So maingon nga awa lami ng bredera kay iyang gipang taguan ang mga nindot. Dili. Okay ra na. Kay mao nay magdala sa improvement sa iyang mga manok. Sa sunod ninyong palit, nag-anam na siya kamaayo, nag-anam na siya og kusay mang labok. Okay? Maayong buntag.